kapuso, pipila ka bahin sa Luzon ug Visayas ang gipaubo sa tropical storm signal gumikan sa bagyong Egay. Giisa sa tropical cyclone wind signal number 2 ang southeastern portion sa Isabela ug northeastern portion sa Catanduanes. Lauman ang bati nga panahon sa mga naasoyng lugar sud sa 24 oras. Signal number 1 sa Batanes ug Cagayan, lakip na ang Babuyan Islands ug pipila ka mga bahin sa mga isla sa Isabela, Tibuok Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte ug Ilocos Sur, La Union, northern portion sa Pangasinan ug Aurora. Signal number 1 usab sa northern ug eastern portion sa Nueva Ecija, northern ug southeastern portion sa Quezon. Lakip na ang mga isla sa Pulilio, Camarines Norte, Camarines Sur, ang Catanduanes, Tibuok Albay, Sorsogon, Masbate, Northern Samar, Eastern Samar, Samar ug Biliran. Mga kapuso, taas gihapon ang posibilidad nga mamihimong usa ka super typhoon ang bagyong Egay. Sa forecast track sa Pag-asa, posibleng landfall ang bagyong Egay sa Batanes, Babuyan area ugma sa gabii o Miyerkules sa hapon. Busa wag tanga ang posibilidad sa paglandfall sa bagyong Egay sa northeastern portion sa mainland Cagayan.